So karon mga guys no, mapalit tag sa yung song ug bingka diha sa kana nga tindahan. So let's go. Hello mga guys, di ata karon sa Barangay Ipil, crossing sa Mabwa. Kaya mamalit mix sa yung song, bibingka og puto. Pag-abot na mo, hingnaog dayon ko sa akong motor. Ako dayon gihubo akong helmet ug akong gibutang sa manubila. So karon mga guys no, mapalit tag sa yung song ug bingka diha sa kana nga tindahan. So let's go. Nagdali-dali jud kog duol dito sa tindahan para makapalit na dayon mi sa among paliton. Nagkaangkaang jud ko sa paglakaw kay gipilasan man gyud ni akong bilahan sa pagdula na ako sa basketball gahapon. Pag-abot na ako dire, nagmikos-mikos jud ko sa pagpili ug nangutana jud ko sa tindira kung tagpila ang ilang mga putog bingka ug sayungsong. Simi naglibog yun ang tindira sa pagtubag. Ang akong pagpangutana, ora magsimi Armalite. Nagkatakatara man akong baba sa pagyawit. Nakapili na dayon ko sa akong paliton. Update yun kayo ang tindira sa pagkabot sa maong salupin. Para isulod na dayon niya ang akong mga gitudlo nga akong paliton. Bright jud kayo ang tindira kay dali ra siya makasabot sa akong gipantudlo. Simi ana jud kayo siya sa pagputo sa akong gipalit. So mga boys, nakapalit namin no. Kauban ako si tindira. Dawa ka bingka sir no? Puto, upat. Okay. Upat ya puto. Oh, isa po na no? Isa ka pa. Isa ka pa. Wala pa lang sir. Kana ra? Amora na. Pila tanan? 64, 32, 50, 26. 172. Okay. 172. Narong bayad ah. Rate ka sa yung song. Dawa ka bingka, pagkaputo. Mao din ilang mga display. Na sila available biko, napoy available bingka, napoy available puto, kasaba. Og daghan pang uban. Pag humana mo palit, nagkaangkaang jud ko padulong sa akong motor. Pag abot na ako sa akong motor, gikuha din ako ang helmet ug akong gisuot para safety sa among pagbiyahe. Ipadlak yun yung pag-ayo. Guys, nakapalit na ta guys no. Bingka, biko, sayungsong. Asorte ni siya na mga mga makaon. Kaupan din na kagyapon di si Sidirap. 2 million followers, 3 million subscriber. Sidirap, please follow. Siyempre mga guys, muagi yun ta sa Barangay Mabwa. Kailan taon na to ang ilang mga bitsing dito. Bits ba? Kanang pebbles bitaw. Pebbles ba? Kanang bitaw murag ibutang bitaw nimo sa aquarium mga pebbles. Makita man nimo diha lang tawa. Wapo kay na diha mga guys. Ug atong mga kadagatan, nag-blue-blue rin yun ang kulor ana. Similalom yun kayo na. Ug atong mga pebbles diri, wala gyoy talaba, walay sisi, dili makasamad. Pwede nimo ipanglugod sa imong likod para matangtang na imong tagip-tip ug buling. Semi-condition yun ang panahon karon kay wala gyoy ulan. Semi-init ayo. Sakit kayo kung agtang. Kay sige drive aning motor. Siyempre akong kameraman, akong paring si Dirap. Hapit na gyud na mo abot sa sentro sa maong barangay. Kung makalapas na ta diri sa mga resort, moabot na gyud ta diha sa atong adtuan. Dili sila nagbantay, di naman di pasudlan di ay. Dili na. Nanay gwardiya diri. Karon mga guys no, naabot na ta diri pero gidemolis man ang kuan ang atong beach diri sa Mabwa no. Ang tawa ninyo mga guys. Wala na yung mga beach gipangguba na. Mura nagi ag bagyo. Demolis man unsa naman Anong tawa mga guys? Ang guba na. Wala ta, di na ta kaagi diri. Kuha na no? Gi-coral nag barbwire. So, mabalik na lang ta. Kailan naman tayo kasuruyan. So, balik na lang ta. So, akong kauban yung tao no? Minghoy yung taon. Kaya, sirado ang beach. Diri na lang may sadapin. Diri, sulod. Dali ba? Dali, palit. Magpalit na ikuan soft drinks para mag-snack ni sa among gipalit na bingka. Nagpalit na may direk RC sa tindahan sa Waray. Kaya among ipare sa among sagoysoy og bingka. Wala tay kasuruyan guys kay ang atong mga cottage diri sa Mabwa no, mura magnaagi agudit. Munta na bagyo no. Pero ingon ang tagya sa tindahan nga among gipalitan aning cook. Tag-demolis ko no. Naunsa-unta man nga gidemolis man no. Patay mahimo na ana. Kaya wala tayo kasuruyan angaw So diri may mga snack mga guys. Si Sidirap kalmado ra gyapon no. Sidirap. Ang among napalit na sayungsong mga guys no. Puto
o Biko. Amo ni among kanon karon ni si Dirap. Kalmado ra gyapon si Dirap no. Kani mangon si Dirap, ako ni silingan. Unya taga diri yun siya. Lumad nun mga Surigao nun. Mga tao diri. Ilado kay ni siya diri sa Surigao. Shout out po diay sa Guardians Aguila diri sa Surigao City. O sa Juan ni Opsilon yan, fraternity ni bro si Dirap. Mintas na nag-standby mi diri, nag-snack mi. Ito mi sa among biyahe no kay tungod sa kainit sa panahon. Kalabay mi namiligya bingka sa yungsong uban pa. Palit yun mi kay lisod kay ning mag-drive ta nga way kaon basig muhataw ang atong panghuna-una ba basig mudasok pa sa kilid, delikado na. Shout out diay sa akong mga viewers no o akong solid followers na si Joey Ibol taga Balinaw, Barangay Cayetano, Province of Dinagat Island. Si Ploy Palmahamo akong pagumangko no. Isa ka teacher gyapon ni siya tuwa sa Zamboanga del Norte nagdudlo. Og si Juan Sixper Alborulaw, akong classmate ni sa elementary school dito sa Usami City. Shout out ya mate, mayong udto og nami karon diri sa Mabua Beach. Karon mga guys, human nami snack no diri sa Mabua. Mangulit nami tuadto mi dito sa Punta Pilar. Mo labay mi dito lusot Piglipata then balik mi sa among giagyan kanina. Yung unong dieta diri sa ibabaw sa Sitio Luok, Barangay Punta Pilar, kana nga bukid. Maanindot kayo ang ilang mga view diri no. Overlooking yun kayo. Kana nga bukid mga guys, diha ta moagi unya kay naay subidahon diha. Siyempre ipakita po nato ang view diri. Diri na dieta sa ubos sa Luok, diha ta ganina sa taas. Ug ako ipakita ang bukid nga taas. Kana nga bukid nakita nato na ganina, kana nga dalan padulong na didto sa atong atuan. Ihunong mi diri sa may Luok. Sa ibabaw kana si Dirap na dito nagpasilong kay init man kay no. Ako ipakita ang view mga guys. Mao ni view sa atong kabtira no, clean and green kayo. Ug atong mga kadagatan, blue ang color, grabe ka tin-aw. Og diha ta ganina sa maong dalan, nagvideo-video ta diha ganina. Gitarget yun nato diri sa atong nahimutangan para makita yun sa atong mga viewers na unsa kagwapo ang atong lugar no diri sa Sitio Luok, Barangay Punta Pilar. Daghan pa kayo makita nato unta na mga gwapo nga view sama ani diri sa I Love Luok no. Pero dili nato malukop tungod sa kainit sa panahon kay grabe kainit, sakit sa ulo. Ang akong paring si Dirap busy jud kayo sa pag-video sa maong lugar. Dimikos-mikos jud niya pag-ayo sa pag-video para sulit jud kayo sa pagsuroy niya diri nga di siya maalkansi. Ug akong napatikdan, hinglogsong jud siya sa ubos. Wa gyud sila kontento. Pagbantay gyud sa imong mga lihok, basin masipyat ka diha, maligid ka sa ubos. Wala na ako naghubos sa akong helmet mga guys kay grabe ka sakit sa init. Basing mahitsyat ta sa init no, delikado na. Likay ta. Yan. Okay, kagana sa view no.